Mabungahong hapon mga igsoon. Live ta. Makanti ko. Live ta. So akong i-share niyo mga igsoon this afternoon. Mao niya among Bible study gabi. Nya wala may wifi dito nga area. Wala ta ka live gabi. So gusto na akong ako na i-share ninyo this afternoon. But before that, I just want to say please share our live this afternoon. Nya ako sa i-share sa direha. Kumusta? Sa makanunay ako nagaampo nga namos mayong panglawas, mayong kahimtang nga duol sa Ginoo. Amen. Share sa nako. Lemar Tagway Magdagasang is watching. Shout out, brother. Julian is watching. Shout out, te. Julian. Shout out kuno Inday. Kali mag Pasanak. Wala ba? Kanang uban. Vima Garaw is watching. Shout out. Marlene Aligang Laraga is watching. Shout out. Ako sa share mga igsoon. Okay. Done sharing. So again, mabungahong adlaw yun mga igsoon. Praise the Lord for another opportunity nga gihatag sa Ginoo. Hello, Pastor from Tibungko, Davao City. Greetings from Sister Lerami Lipala. Maperminti na ni kabantay na ko ani, no? So salamat sa Ginoo mga igsoon kay nako higayon karon, no? After daw ani mag-hiking daw mi nya hapon mga landong na ba. Mo na nga I grab this opportunity nga mo share sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. So, kumusta mo diha mga igsoon? Shout out Pastor from Pulumulok, South Cotabato. Brother Vic Dalot Abaw Jr. Dito siguro ni Sikuan ba? Bisigami sa kabrad. Unsa murag dito ra diha na ba ko sa Pulumulok? Apil ba kanya? Shout out brother. Mayang hapon Pastor watching from Cabancalan, Negros Occidental. Kitsa may nga ani. Rez, ibali mo ko niyo. Jers. Edri Azi Rabla. Shout out ako tanang OFWB nga nagpahipi na mga seaman, mga naka-permanent resident, shout out. And of course, shout out sa atong 236,000 followers of our original page, Mabungahong Kristohanon. And of course, atong ikaduha nga page, Mabungahong Kristohanon 2.0, 65,000. Salamat kanunay. Thank you mga subscribers. Ang uban ng mga star senders, thank you kayo. Although wala dyan ko nangayo, but ako nang i-appreciate ang inyong himo. And of course, shout out sa nako ang atuang mga subscribers sa atuang YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon.
nga na ang link aning caption kay after this ako rin i-download dito o i-upload dito mga igsoon. Kay kaning live na to 30 days ra ni siya mawala ni siya automatically. That is why naghimo ta og YouTube channel para after ta mag-live ako ni siyang i-download unya i-upload dito. Pastor mayong hapon from Kawayan, Negros Occidental, Brother Mateo Lindayaw. Salamat mayong hapon sa brother. And to Sister Dailin Abtina Perdugas, mayong hapon pastor watching from Nabal Biliran again. Okay, thank you. And mao din ni ang nga niyaw Jed D. Alvarez. Real name nako pastor. Pasensya galisod ka. Brother Jed D. Alvarez. Thank you brother for watching. Excited na ko maminaw sa pulong sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Mayong hapon sa diha Beltran Rabanuel Canoy. Hallelujah. Praise the Lord. Anyway, ako nang gi-shout out ang Cebu City Jail. Kani akong gisuot mga igsoon mo ni ang amo ang uniform na musulod sa jail. So, okay, shout out sa ako ang mga kauban dia sa jail ministry. Sila si Brad Adsel, Brother Danilo, Brad Jerry, Pastora Ninette, Sister, singa na itong usaw Jardine. Kalimot ko sa uban na, taon na mga kuyong nila. Brother Louie, sakto ba ko? Basta tanan-tanan sa team na ko from Living Water Christian Fellowship. And of course, ang Maximum 4. Shout out sila Brad Aris na, Brad Kenneth. RDC 1, 2, 3, shout out. And of course, si Brad Jao, Mayor Jao, shout out. Okay, mayang hapon, Pastor. Okay, manade. And akong shout out ng kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Mabungawng adlaw, mga sir. Dayon ratano. And mayong hapon, Pastor, from Del PMC, Murag Kwait ni. Kalimot, sakto ako, sister. And this time we have 74,000 followers. Viewers. I just want to encourage everyone to share our live this afternoon, and don't forget to mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila. Who knows, one of your friends in Facebook nag-need ani nga mensahe. Inaya gamay sugay. Okay? So itong topic karon mga kaigsuonan may tungod ni sa mga pagsulay. May tungod ni mga igsoon sa atong Kristohanong kinabuhi nga puno sa mga hagit, puno sa mga trials, puno sa mga paglutos, naay mga problema, apan naay mga sitwasyon igsoon nga bisan unsaon nato og ampo nga mausab, di gina mausab. Naay mga bugat kay nga sitwasyon nga dugay kang inampo nga Lord, kuaan ni wag tanga ni pero di gihapon ngano man ato nang isgutan ron. Amen. And then, akong shout out mga brad sa Alpha Kaparo, lunglib, kanunay uban, sa grasya, sa Ginoo ipataas na itong Ginoo, aron siguradong lunglib. And shout out to Brother Ruel Bilasco, maying hapon pastor, shout out daw, no, okay? Little Flock, kanindot og nga, Little Flock Missionary Baptist Church, Tibungko. Asa ang Tibungko, brother? Pasensya, di juga ko pamilyar ba? Basta ba ko kadto, okay? Again, greetings from Brother Ruel Bilasco. Shout out sa Little Flock Missionary Baptist Church, Tibungko. Thank you for listening, brother. God bless you more and more. Ug sa tanang mga kaigsuonan nako diya sa Little Flock Missionary Baptist Church, Tibungko. Padayon ta para sa kinabuhing dayon. And shout out na ko ang Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Pisigami family. Especially sa Pisigami sa Polomolok, South Cotabato, dito ko nagwali as speaker nila sa ilang Thanksgiving last Sunday of the year 2025. Actually, 2 Sundays na naigsoon nga last Sunday sa every last Sunday of the year. Dito ko nagwali. Na kog Pinas, nakauli na ka? Bukid nun. Duol na skuan, sister, no? Di kayo nalayos Cagayan. Lagi kay the time nga dito ko sa Cagayan nilaag daghan kayo naius ning bisita na ko nga from Bukidnon, murag duha sila ka pundokan ba, no? So thank you sister nga murag usa man ka nag pre-request nga iniguli nimo, di ba? Naka pre-request ka na safe and sound, no? Salamat kayo nga naka-arrive ka nga safety sa Davao City na. Okay, Davao City. Okay, thank you brother Roel Velasco. Salamat, Pastor, always nako gitanaw imong mga video sa YouTube. Okay, thank you. Dako nga tabang ako tungod kay
mga gapos na ko before, nangabadbad na. Amen. Himaya sa Ginoo. Wala na ko ga-email, kana, ga-porno, pornography, inom. Thanks God, Pastor, sa imong mga wali. Himaya sa Ginoo. God bless you more, Brother Vic, Dalot, Abaw, Jr. Padayon lang kita. Abanti, ta kay kanimiyawa, no? Gusto yun siya, birahon ta. Sa nako gali nga, Pastor, nakaroon, birahon yun. Pero, grasya sa Ginoo. As long as, walang taning buwag sa Ginoo, wata mo kang, mulahot tayo, mulampos yun ta. Praise the Lord. Okay, so, sabi yun. Shout out din ako ang Dawahon Islands, Southern Leyte. Hapit na dyan ko manha diha o excited na sad ko makita ang isla o unsa na kay daghan ra ba kayo tawag ato nak saang bato kanang nalipong bitaw ko nak kaon ako ba kay sobraan na taas mo din naglaki mo din ang kinaso no. So shout out no Dawahon Islands. I will be there kano sa to January 16 kay 17 man ang kuan. So shout out si Pastor Marlon Cotamora, Banggiitan, Bantugan og humble servant of the Lord, anointed man of God, Pastor Marlon Cotamora. Yes, dool na ko kagayan. Salamat kay sa mga prayers. Himaya sa Ginoo. God bless you more, Sister Del PMC. Praise the Lord. So, let's start. Kay napami buhaton. Mag-hiking daw meron kay wa may klase akong anak. So, hiking meron, kauban sa akong asawa. Mga man mong hilig igsoon, health conscious ba? Praise the Lord. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Igsoon, kay kabalo na daw, wala si Lord, wala agad. Okay? So, dili nato mapalawman o panabot ang kulong sa Ginoo kung wala ang lamdag sa Espiritu Santo. Amen? So, let's pray. Father in heaven, thank you, Lord. Thank you so much, Lord, for your grace, your mercy, and your love, Lord God. Every day, grabe ka kamaayo. Laing adlaw, laing higayon, Ginoo, nga mga lagad minimo. Yan na aming mga sayop sa kagahapon, among tuliron karon. Salamat kay Ginoo. Salamat sa kadasig imong gihatag kanamo karon nga mamalandong na usab sa imong pulong. Taliwala sa among kabisi, Ginoo. But still, gi-encourage minimo, Lord God, nga maminaw, magisgot sa imong pulong. And before that, Lord, limpyuhay among kasing-kasing, Ginoo. Hinlui mi, susiha among kasing-kasing. Kung na'y mga butang, Lord, nga wa ka nalipay. Mga butang, Ginoo, nga wa nagapahimaya nimo. Mga butang nga nagsilbi nga distraction para dili mo penetrate ang imong pulong. Pasaylua kami, Ginoo. Na'y mga panahon nga bisag unsaon ang pagpaningkamot, Ginoo, nga magkinabuhing balaan. Na'y mga times nga madalinas gud mi kay tao lamang mi. But thank you so much for your grace, Lord God, that always available every day as long as we're still breathing, na ipaglaom. So Lord, salamat nga wa ka mapuli pagdawat namo. And Lord, I pray i-bless tanang listeners, tanang viewers karon. Tagay mi kaalam nga langit nun. And among i-welcome ang balaang Espiritu Santo sa amo ang pagabuhaton kan. Holy Spirit, ikaw ang among magtutudlo karon. We rely on you at this time, and Lord, wala laing pataas na mo karon ikaw lamang. Wa mi nag-isaw relihiyon, pundok, grupo or unsa man diha nga denomination, but we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Kay ikaw lamang naghatag sa imong kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Holy Spirit, this is your moment. I declare peace of mind right now. There is no destruction from the evil in Jesus' name. And thank you so much nga victorious ta karon tungod kay naaka sa among pagabuhaton karon, Lord. Ang nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. We have 78 viewers this time. May nagpa-shoutout ba? Hi, Pastor. Maayong hapon. Pastor, shoutout na ko ang simbahan namo diri sa Hagunoy Crossing from Pastora Corazon na pala og tanan member. Salamat sa imong wali. Pastor, blessed jud kaayo sa sila or sa imong wali, Pastor. Okay. Again, shout out na ko, no? Ang asa man simbahan sa Hagunoy Crossing from Pastora Corazon. God bless you more. God bless you. God bless you. Thank you, Sister LB Camarillo. Thank you so much for watching and for the greeting. And Brother Ruel Velasco, yes, amen. God bless sa imong ministry, Pastor. God bless you more, Brother Ruel. Okay, let's start. Praise the Lord. Re Espedilla. Pastor, ikaw na, Pastor? Hindi mo akong amigong Pastor. Pastor Re Espadilla di ay. Salamat sa Ginoo. God bless, Pastor.
Abantira ra. And to Brother Gadelmaro Persigas, one of our subscriber. Basta naka-green o heart. Salamat. Thank you for watching, brother. Amen. Ug amen. God bless you more. Okay, let's start. Our text for today. Text to na to, Ikson. Anyway, again, please share our live. Because who knows, one of your friends need kay niya. Nag-struggle ba ron siya, niya sibo ni niya nga mensahe. Sayang, ug akong gihagit ng naay mga bluetooth di hala, pabuyluhin na diha. Sila bitaw magdisco, makadlawnan, mabuntagay, grabing buto-buto. Kita sad, halay palanog na diha, di bitaw kamoy nagistorya ako, balag masuko sila nako, bitaw sila kita nako, wa po sila kaila. Amen. This is for the glory of the Lord, mga igsoon. So, arita sa atong teksto. Wala ko gisuwat ang teksto niya, mga igsoon, tungod kay I know some of us are so familiar with this verse. Memorize na ninyo, muna nga, wala ko gisuwat niya. Anyway, hello Pastor, good PM, shout out na ho. Simbahan na mo, UPC, Bunanwan, Davao City. Pastor, God bless you more. Wawang, shout out be, ang UPC Bunanwan, Davao City. Greetings from Wawang. God bless you sa mga kaigsuonan nato diya sa UPC Bunanwan, Davao. Afternoon sad, Sister Marigold Balisbis Diaz. Praise the Lord. And shout out also sa Soldiers of Jesus Christ International Ministry. Kanindot ba ning Soldiers of Jesus Christ? Mga sundalo ni Kristo. Janlo L. Andreno. God bless, igsuon. Salamat. Mark Jan Umandam nga kanunay mag-atang sa atong live. Diyan na po, shout out. Praise the Lord. And shout out also to Rochelle Repeso. Okay, let's start. Sugod na ta kay tubig sa dadaan, bi kaya itong birahan ba? Okay. Shout out no, Nazareth Alliance Church. Okay? And especially to Brother Mark Jan Umandam. Okay, let's start. Atong teksto karon igsoon na makita sa Philippians 4:13. I know some of us diri nagkuha og paglaom gyud ani nga verse, and even me usa ni sa one of my favorite verse igsoon. According to Saint Paul in the book of Philippians chapter 4 verse 13, ingon diri mga igsoon, I can do all things through Christ who gives me strength. Again, ingon si Paul igsoon sa the book of Philippians chapter 4 verse 13, for I can do all things through Christ who gives me strength. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Simple nga bersikulo. Apan kung ato ning makuha og matugkad og masabtan, kalmado ra ka sa mga unos sa imong kinabuhi. Amen. Again, ingon si Pablo, I can do all things through Christ who gives me strength. Nganong nasulti ni Pablo? Kung atong paatrasan ni prior ani nga verse, before ni gisulti ni Pablo, ang atras ani mga igsoon, gisulti ni Pablo ang iyang mga nasinati. Ingon siya mga igsoon nga nakasinati siya sa pagpuyo sa kagutom ug kabusog. No? Nakasinati siya sa pagpuyo sa kakabus ug sa kadagaya. Nasinati niya ang different seasons ang kinabuhi, ang tanang kalisdanan, kagulanan, kasubanan. Nasinati ni Pablo nga napriso siya mga igsoon. Nasinati ni Pablo nga igsoon nga nalunod siya. Daghan kay mga pagsulay, paglutos, pagtamay, pagbiay-biay sa kinabuhi ni Pablo. But ang ending ning ingon siya, I can do all things through Christ. No, nakalahutay siya, no, nakalabang siya ni sustain ang iyang ministry, ang iyang pagpagamit sa Ginoo, ang iyang pagserbisyo, iyang pagpangalagad sa Ginoo. Minglahutay si Pablo nga naman tungod sa kusog ni Kristo. Tungod kay gitagaan siya kusog ni Kristo, no? Ang atong teksto mga igsoon sa to, for I can do all things through Christ who gives me strength, no? Sa ato ba mga igsoon, kung ato ning sabton ug maayo igsoon, kita nga mga Kristohanon expected na nga naay mga times nga hangat kayo, makasakata, makatungas tag mga bukid nga mga problema, higanti nga mga utang, mga paglutos, mga pagsulay, pagtamay, bugal-bugal, biay-biay, makasinati ta, no? Naay mga times nga lami na i-give up tungod sa cross nga bugat kayo. But ningon si Pablo, I can do all things through Christ who gives me strength, no? Nga kung ang ningon si Pablo nga kung ang Ginoo maghatag na tog kusog.
walay unos nga di malabang na to. Amen. Walay bukid nga dili matungas na to. Madagma man ka pero mo climb gyapon ka. Every mountain sigsoon. Amen. Tungod sa kusog sa Ginoo. Usaray mo pasabutan na igsoon. Unsa man, naa dyo'y sitwasyon sa tong kinabuhi nga bisag unsaon imong ampo. Ginoo, gusto ko nga maundang na palahubog akong bana pero wapabit ay right time. Ginoo, gusto ko nga mahawas kus kong utang. Ginoo, gusto ko nga mauni. Lord, kuha kining problema. Lord, kuha kining mga hagit. Kuha kining nga pagsulay kay bugat na kay Ginoo. Lord, kuha. Lord, usban nga sitwasyon pero dili ginausbon sa Ginoo. Kay ang need nimo kusog. Kusog para mo lahutay ka. Kusog para mo sustain ang ministry. Kusog nga gikan sa Ginoo, makalabang ka sa mga unos. Makalakaw ka ibabaw sa tubig. Amin, kusog ang kinahanglan, dili kay mag-ampot ang Lord. Usba ni nga sitwasyon, kay di ko ganahan. Because most of the time, we as Christians, ingana itong buhaton. Kabantay ka, kabantay mo mga igsoon nga. Lord, di ko ganahan ani, kay uncomfortable ko ani. Lord, usba ni nga sitwasyon, Ginoo. Akong anak, ako, like me. Akong papa, igsoon. Actually, akong papa, more than 60 years na sa ministry. Before siya ning undang og wali. Kay tigulang naman akong papa, 82 years old. Ang iyang buhaton karon magsigin lang siya back up og prayer sa ministry. Kay ako na may nagdala gyud. And then, ako more than 16 years ko, no? No, pero daghan silag mga hangyo sa Ginoo. Daghan silag mga gipangayo sa Ginoo may tungod nako akong parents kay akong mama pastora, akong papa pastor, akong maguwang pastor, akong ate pastora, natanan sa ministry. Sila mga igso naghiusaw og ampo nga mabag-o ko pero wa ko nabag-o. Sila naghiusa sa pag-ampo nga matarong akong utok nga di na ko mangawat og kwarta ron ipalit og syabo nga matarong unta ko kay nagpakauwaw lang ko nila kay sila nas Ginoo pero ako demonyo. Pero why nahitabo? Ngano man kay instead nga usbon ko gitagaan sila og kusog sa Ginoo. Mao na nga nilahutay sila sa ministry bisan badlungon ko. Hangtod niabot ang right time na ginako nga gidakop nako sa Ginoo, wa ko madakpi sa pulis pero gidakop ko sa Ginoo. Gay kagwatok on di ka. Mao nang karon nga naay pastor nga Pastor James. Tungod ni sa grasya sa Ginoo. So, akong gusto ipaabot niyo mga igsoon. Wa man ko kailan ninyo, but nagtanaw ka karon diri ug naamang ka sa sitwasyon nga lisod, sakit, bugat, hangat, kapoy, laay, no mura na ka og lami na i-give up sa pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon. Nga nagsigag hangyo nga Lord, usban ni akong sitwasyon. Lord, di ko kagwanta ni. Ayaw. Kundili pangayo og kusog sa Ginoo. Kay nay mga times, mga struggles, mga trials, mga battles nga i-allow ni Lord. No? Nga dili kay kana bitawng magampo ka or mohangyo ka nga wad-on mo no. Naagi na siya but gusto si Lord nga imong matagamtaman ang kusog nga gikan niya. Like Paul. Ingon si Paul, I can do all things through Christ. No? Wala nagampo si Pablo nga mausab iyang sitwasyon. Wala nagampo si Pablo nga mas mapagaan ang iyang gipas-an nga problema. Wala nimo nakita na basa nga si Pablo nagampo nga Lord, pagaan na ang among problema. Lord, ang akong gitubang karon nga pagsulay, pagaan na be. Palurang nga palihog kung dili. Gidawat ni Pablo ang matag season sa kinabuhi niya. Kalisdanan, kagulanan, gipakawawan sa iyang gidawat tanan. Kaya nga naman, ang nasinati ni Pablo mga igsoon ng kusog sa Ginoo. Ang kusog sa Ginoo may nagtabang niya nga malabang niya ang mga dagkong unos nga mas mamusustain siya taliwala sa dagkong pagsulay. Ang gusto na kong ipaabot igsoon again and again. Wala tay katungod moingon sa Ginoo nga Lord, usba ni nga sitwasyon. Lord, gikapoy na ko nino. Instead nga moingon kag Lord, paundangan ibi kapuya na ani. Di na ko kagwanta ni sa akong pagpangalagad nimo. Kapoy na kay Ginoo, grabe ka badlungon ani no. Kundi pangayo ang kusog. Pangayoa ang kusog kay pinaagi sa kusog sa Ginoo. Bisag unsa pa na kalisod ang imong sitwasyon. Mulabang ug mulabang ug mulabang gyud ka. Mulahutay ug mulahutay gyud ka. Amen. Tungod sa kusog sa Ginoo. Mao na ang kang Pablo. Amen. Wa siya nagampo nga Lord. Kabalo kong gamahanan ka usbar aguni para mahayahay akong kahimtang. Wala. Kusog ang iyang gipangayo. Kusog ang iyang gipanghambog. Nalampos ko tungod sa akong pagpaningkamot apan tungod nis kusog sa Ginoo. Tungod nis kusog sa Ginoo nga bisag gipriso ko, wa ko na discourage sa ministry.
gipriso ko, kapila ko na priso, mauni. Wa ko ma-discourage sa ministry, no? Kusog sa Ginoo yang gipanghambog. Ni sustain si Paul igsoon sa ministry nga lisod kayo. Kay isog mo kayo ni si Pablo, isog kayo ni. Grabe ang mga hagit sa kinabuhi ni Pablo. Apan ang ministry niya ni sustain. Ang iyang pagpagamit sa Ginoo nagpadayon kay nganuman. Ang iyang gisaligan nagkusog sa Ginoo. Mao nang sa Philippians kaniadtong teksto 4:13, iyang gipanghambog ang kusog sa Ginoo. Ingon siya, I can do all things through Christ who gives me strength. Kusog sa Ginoo ang hinungdan nga naingani ko. Kusog sa Ginoo ang hinungdan nga nagmabungahon ko. Bisag daghan kay mga bato, paglutos, paggamag-gamag istorya, gidaot kog maayo, gimarites ko, apan kusog sa Ginoo akong ipanghambog. Pinaagi tungod sa kusog sa Ginoo, nilahutay kog naabot ko niini. Even me igsoon. Honestly, and kabalo na mo story ako. Yes, karon kay January naman ron. 14 years na ako sa ministry. But sa mga first year, second, or mga even akong 5 katuig nga na ako sa ministry, grabe ang struggle. More than 10 times ko ning attempt, ning ingon sa Ginoo nga Lord, muundang ko sa pagpamastor. Grabe mo din ning lisura, way kwarta, mayani na yung mga membro, pero mauni, poorest of the poor. Ano ba? Lisura ni manrabaho na lang ko Ginoo. Napay, samtang nagwali ko Ginoo, napay magsigingon na, pangwarta na ng ka, Pastor James, pangwarta diha, nga di kali ni kabuhi ning mga, bitaw? So there's so many times nga nag-struggle ko. No, nga ningingon ko nga Lord, mo give up na ko. Manrabaho lang ko Ginoo niya, mo support ko sa ministry kung kinsa ang imong ipabarog nga pastor. Kapoy na kay Ginoo. Gusto ko nga relax ba, no? Pero wala igsoon. Wala gyud na nahitabo. Naagid and then eventually sooner or later na realize na ko nga di dayon nimo pwede usbon ang sitwasyon nga gitugot sa Ginoo. Kay ang need na to, ang need na ko kusog sa Ginoo. Amen. Kusog sa Ginoo ang kinahanglan na to. Mao na nga grasya sa Ginoo naabot ko karon og 14 years na ka January naman ron. Nagkadagma-dagma apan giagak sa Ginoo gitagaag kusog aron mo lahutay mo padayon. Amen. Og hangtod sa hangtod yun ni grasya sa Ginoo. Kusog igsoon. Mao nang si Pablo wa siya laing gipanghambog. Wa si Pablo ning ingon nga tungod man gud ni kay graduhan ko, professional ko. Tungod man gud ni kay grabe akong experience sa Ginoo mao ni no, kusog ra gid was. I can do all things through Christ. Ingon si Pablo nga mahimo gid nako ang tanan. No? Mulabang ko sa tanang mga kalisdanan, kagulanan, problema, mga higanting problema tungod sa kusog nga gihatag sa Ginoo kanako. Again, akong balik-balikon mga igsoon, gipanghambog ni Pablo ang kusog. Lesson ni nato karon nga mensahe. Nga naman, kung nakakaroon igsoon sa lisod nga sitwasyon, hangat, kapoy, sakit, naipit ka, dako kay mong utang, pangayo kusog sa Ginoo. Ayaw igna si Lord nga, Lord, usbani, gikapoy na ko, mubakslahid ko, ayaw. Ayaw igsoon, kusog sa Ginoo. There's no need to ask God to say that, Lord, please change my situation. No, but instead, Lord, tagay kog kusog. Ikaw ang akong kusog, Ginoo. Kay kung aduna ako'y kusog nga gikan kanimo sigurado nga unsa man ni kabugat kadagko aning problema makalabang gid ko. Sekreto na ni Pablo. So mausan ni karon gitudluan ta karong kapunon igsoon nga kung naata sa sitwasyon nga hangat na kayo way lain imong pangayoon iyampo kusog sa Ginoo. Kusog ra gyud sa Ginoo maoy hinungdan nga makalahutay ta. Yes, giingnan na ta ni Jesus nga musunod mo nako. Subaya ang sigpit nga dalan. Dalan nga lisod kaayo. Dalan nga makaingon ka usay boring kayo. Ngano man pastor? Kay way inom, way sigarilyo, way suyop, way disco, way kahilayan, no? Wala yung mga pagudyaka sa kalibutan. Wala. Puro ra Ginoo, pagdayeg sa Ginoo, pagsubay sa kabubuton sa Ginoo, simba, Bible study, prayer meeting, basag Bible, ampo, puro Ginoo, usay. Murag boring bitaw. No? Nya, tintalon kasi mong mambarkada kanito kumauni yan. Nindot na kayo ni dagko na kay bahig diri, kusog na kayong Cebu. Ana bitaw? Pero tungod daghan kay mga distraction. Apan tungod og pinaagi sa kusog sa Ginoo. Magpadayon kita pagsubay sa lisod or sigpit nga dalan. Padulong sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Again, kusog sa Ginoo ang gikinahanglan nimo. Again, wa ko kailan yung igsoon kung naay nagtan-aw karon nga nag-struggle kag maayo. Nay nagtan-aw karon nga lisod kay imong sitwasyon. Ayaw ingna si Lord nga Lord usbani.
Si Lord igsoon perpekto. Si Lord igsoon di masipyat nga gitugutan ka og dagkong pagsulay. Ang Ginoo igsoon gamhanan perpekto. He is the beginning and the end, the Alpha and the Omega. Kabalo siya sa sinugdan ug sa katapusan. Kabalo siya sa unahan anang imong problema. Kabalo siya sa unahan sa imong struggle, sa imong mga silent battles. Wa masayop ang Ginoo nga nagtugot ana. Ug wa tay katungod nga mingon, Lord, usbara ko ning sitwasyon ay kapoy kay madistract ko sa akong pagwali. Lord, kapoy kay ni Ginoo madistract ko sa pag-lead na ko as praise and worship leader. No madistract ko no. Wala tay katungod nga atong sugoon ang Ginoo nga usbon ang sitwasyon. Kay iya din ang gitugot igsuon. Kay gusto siya nga magdepende ta sa iyang kusog. Sama ni Apostol Paul igsuon. Wala lang ipanghambog ni Pablo ang kusog sa Ginoo nganong nakalahutay siya sa panahon sa kagutom ni survive siya. Sa panahon sa kalisod ni survive siya. Sa panahon nga grabe gipriso siya ni survive siya. Every season sa kinabuhi ni Pablo nga dili maayo, negatibo, way lami ning survive siya. Still ni sustain ang iyang ministry. Nganuman unsa iyang ipanghambog kusog sa Ginoo. And again ako ning balikon, never gi-mention ni Pablo sa iyang mga sinulat daghan man siya nasulat nga Bible, igsoon the book. Never gi-mention ni Pablo sa usa ka bersikulo nga nag-ampo siya sa Ginoo nga mahuas siya sa problema. Never gi-mention ni Apostle Paul nga nag-ampo siya sa Ginoo nga magaan ang iyang problema, iyang gipas-an magaan. Pero ang iyang gi-mention o gipanghambog kusog sa Ginoo. Ug iyang gipanghambog nga tungod ni tanan sa kusog sa Ginoo nga iyang gihatag nako. Nakalahutay ko, ni sustain ko, ni barug ko taliwala sa mga unos ug pagsulay tungod sa kusog sa Ginoo. The same ninyo. Igsoon unsa man imong mga struggle karon, unsa man imong mga problema karon, unsa man imong mga gikabalakan karon, ayaw suguang Ginoo nga Lord usban ni, but instead Lord tagay ko kusog. Lord tabangi ko, tagay ko kusog kay ikaw ang akong kusog kung wa ka na. Maglisod jud ko ani Lord no. Pangayoa ang kusog sa Ginoo. Amen. Kay kana nga kusog igsoon mauna ang hinungdan nga kanang giatubang nimo nga dagkong problema makalahutay ka, makalabang ka dili sa imong kaugalingong paningkamot kun dili tungod sa kusog sa Ginoo. Amen. Si Pablo nahimong santos tungod kay nagsalig siya sa kusog sa Ginoo. The same na to igso no. Again, unsa may imong struggle karon, unsa may mga bugat nga problema nimo, pamilya, financial, utang, trabaho nimo, negosyo nga murag padung na namo bankrupt, unsa may imong giatubang karong problema, igsoon pangayuang kusog sa Ginoo. Ayo ing na si Lord, Lord usbara gud ni Ginoo aron wala nay obstacle, wala nay babag sa pagpangalagad nimo sayop na, because sometimes God allows trials for us to become dependent on His strength. Kuha ninyo. Sometimes God allows struggles and even hard battles aron suwayan ta, aron gusto niya nga magdepende ta sa iyang kusog. Dili sa itong kaugalingong kaalam ug panabot, dili sa itong training sa Bible school, kundili sa kusog sa Ginoo. Kaya ang iyang ubos nga lagad nga si Pablo way laing gipanghambog kusog sa Ginoo ang hinungdan nganong nakabuhat siya bisan sa mga imposible, bisan ang mga imposible na himong posible tungod sa kusog sa Ginoo. Amen. In other words, mga igsoon, do not ask God or tell God to change your situation, but ask God for a strength for you to sustain. Amen. Ngang ministry bisag kapoy na kayo, ikapoy na ako ning ministry, no. Naagi na ang struggle bisag ako igsoon. Ako 14 years na ko sa ministry. Lami na kay biyaan, labi na nay mga badlungon. Kuya ni sige wali ani mga badlungon ay. No? Apan igsoon nakapadayon ko tungod sa kusog sa Ginoo. Amen. Mao na nga ako mong gi-encourage this afternoon. If ever namo karon sa sitwasyon nga kapoy na. Na mga sitwasyon nga nabugatan ka, labi na mga leaders, pero silent lang ka, kay wa ka nagpalata aron dili mapandol ang mga disciples nimo. But deep in your heart, bugat na kayo. Ayaw ing na si Lord nga, Lord, pwede ba mugaan? No! But pangayo ang kusog sa Ginoo. Kay si Lord perfecto, again, wala sa gitugot nga pagsulay nimo nga nasayop siya. Bugat man na kayo, pero bisag unsa man na kabugat o kadako, mulabang ka na basta na ang kusog sa Ginoo. Amen? Kusog sa Ginoo ang atong need. Sumaw niya itong mensahe karon mga igsoon ning taknaa sa kapunon.
lain-lain man ta og struggle karon, even me na ako'y battles, nasad ko'y problema. Kani ko na ko mangiwali, ako man ning kasinatian. Ako ning nasinati, that is why isog sa ko mo share ni kay nasinati na ko mga igsoon in how many years. There are so many seasons akong kinabuhi nga bugat, lisod, lami i-give up. But the moment I realized that I need the strength of the Lord, akong gipangayo ang kusog sa Ginoo, nakalahotay ko. No? Ni-sustain ang ministry igsoon. Grasya sa Ginoo nagmabungahon pag yun na mga resulta, nindot og impact tungod na sa kusog sa Ginoo. Dagan mga paglutos, pagtamay, pagbaybiay, pagamagama og istorya against me. But nakasustain ko, ni-sustain ko, nakalahutay, nakapadayon tungod sa kusog sa Ginoo. I never say to God, Lord, please change my situation. Lord, bugata ani Ginoo, ay di na ko kadaog ani Ginoo, pagaan na bi wala. Kay wala man jud ko'y katungod. Tao ra ba ako si Lord perfecto. And as what I have said igsoon, God, we are serving a perfect God. Since God is so perfect, wala siya gitugot nga nasayop siya or makadaot na to. Kung naa may itugot si Lord nga bugat na kayo, tungod na kay gusto ka niya pod pasination sa iyang kusog. Kay pinaagi sa iyang kusog makalahutay, makalabang, mo sustain ka. Amen. Kusog sa Ginoo. Kusog sa Ginoo, daog na ta mga igsoon. Mahimo tang overcomers because of God's strength. Amen. So, unsa man inyong mga problema karon, praise the Lord for that. Ayaw, ayaw ingna si Lord nga usbo na, sulbaro na, kay gitugot na sa Ginoo, kay nasa plano. Unsa man imong mga gipas-an karon nga bugat kay mga struggles, no? Isipa igsoon nga opportunity na nga masinati nimo ang kusog sa Ginoo. Again, unsa man imong mga bugat nga gidaladara karon or mga dagkong problema, pagsulay, nang imong gibati karon sa sulod igsoon nga gihangat na kakapoy na. No? So huna-huna isipa na karon since nakadungog ka ni nga mensahe. Isipa na nga opportunity na nimo nga masinati nimo ang talagsaon nga kusog sa Ginoo. Ug pinaagi na nga kusog makalahutay ka, makalabang ra ka. Amen. Mo-sustain ra ang ministry tungod sa kusog sa Ginoo. Again, sama ni Pablo. Si Pablo banggiitan dinihugan nga lagad sa Ginoo. Si Pablo dili basta-basta pagsulay, ato ang pagsulay pagbati raman kwarta si Pablo, grabe. Gipakawawan, no? Gilutos, gikulata, gisumbag, gipriso sa sala nga wala nahimo. Pero si Pablo pagawas nagwali gyapon. Nagpabilin siyang banggiitang alagad sa Ginoo, wala mi give up si Pablo. Si Pablo wala ni balik sa agi. Si Pablo ni padayon ni lahutay, nagkadagma-dagma manggali, nagkapangos-pangos pero wa gyud ni balik. Amen. Ngano man na kusog sa Ginoo. Sa mga dagtanaw karon nga naka sa ministry, I know and I believe dili sayon ang ministry. Dili lalim ang ministry. Dili tiyaw-tiyaw ang ministry. Labi na kay nag full time ta, wala tay trabaho pareha nako. But kung naa ang kusog sa Ginoo, ang kusog sa Ginoo, it means mga igsoon, it means full package na na. Kusog sa Ginoo meaning tanan sa nato kinahanglan tagbuo na sa Ginoo, dili lang kusogra. Kay makapalit ba dag bugas kung kusogra, di ba? Kanang giingon ni Pablo nga kusog, tanan i-provide sa Ginoo basta nakadepende ta sa Ginoo. Amen. Kusog sa Ginoo. Ug kana nga kusog may hinungdan nga makaabot gyud ta, makalahutay ta hangtod sa walay katapusan. Again, before I pray, igsoon wala ko kailan ninyo. Wala ko kabalo kung sa struggle ninyo. Pero ayaw ingna si Lord. Lord, pwede ba usbo nimo ni nga sitwasyon? Lord, pwede ba pag-ano nimo bugat ra kay Ginoo? Basin mawa ko nimo, no? Ayaw. Si Lord igsoon perpekto og kabalo siya sa imong kakayanan. Kung bugat manggali imong sitwasyon karon, tungod na kay si Lord kabalo nga kusgan pug ka. Kung lisod manggali imong sitwasyon, kabalo si Lord nga taas pug kag pailob, walay itugot si Lord nimo igsoon nga di nimo makaya nga makabackslide nimo. Gitugot na sa Ginoo, labi na sa atong topic karon tungod kay gusto si Lord nga imong masinati ang iyang kusog. Gusto si Lord nga magdepende ka sa iyang kusog. Dili sa imong kagalingong kaalam, kahibalo, pagpanabot,
dili sa imong Bible school, sa imong training diha, unsa diha, kusog lamang sa Ginoo. Ug ang kusog sa Ginoo, igo na para makalabang ta, para makadaog ta, makalahutay ta hangtod sa walay katapusan. Amen. So ayon lang ka stress ana, imong bana badlungon, imong asawang badlungon. Unsa man diha, imong mga anak nga badlungon, imong ginikanan nga gahay ko, ayaw na ka stress diha. Pangayo ang kusog sa Ginoo. Amen. Kay si Lord igsuon na ay right time sa tanang butang. Amen. Di nimo pwede pugson si Lord nga ang sitwasyon usbon. Because sometimes, again akong balikon, sometimes itugot ni Lord ang bugat, sakit, lisod nga sitwasyon aron makatagamtam ka sa pinasahi niyang kusog. Ug mahimo kang dependent, anak, magdepende ka sa iyang kusog. Kay kana nga kusog, may maghatod nimo sa kadaugan, may maghatod nimo sa kalampusan, ug may hinungdan nga mulahutay ka hangtod sa walay katapusan. Amen. Let's pray. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Salamat Lord nga imong mingipahinumduman Ginoo na mga sitwasyon nga dili na mo pwede hangyoon ka nga usbon kundili pangayoon namo ang kusog nga gikan nimo. Kay ang kusog nimo Ginoo igo na nga makalabang mi sa mga pagsulay. Ang kusog nimo Ginoo igo na para makalahutay mi. Ang kusog nimo Ginoo igo na para mulampos mi. Ang kusog nimo Ginoo igo na para mo sustain ang ministry nga imong gipiyal namo. Lord, pasaylo ami nga usahay mo question mi nimo. Lord, pasaylo ami nga usahay tungod sa kabugat murag questiono na kanamo, but Lord, ang tinuod ang tanan gitugot dahil nimo. Ang amo lang gikinahanglan ang kusog nga gikan kanimo. Sama si mong alagad nga si Pablo Ginoo. Di lalim yang mga pagsulay, di lalim yang kahimtang, di lalim ang iyang mga struggle, ang mga paglutos nga iyang nagian. Apan si Pablo nakalahutay kay wa siya ilaing gipanghambog ang kusog nga gihatag nimo. So Lord God, the same as Paul, Lord God, we need your strength right now. Sa tanang nagtanaw karon Lord, unsa man ilang sitwasyon, unsa man ang mga bugat nga ilang gipas-an, mga struggle sa family, unsa man nga klase sa struggle financial, Lord, tagaig kusog. Kay kung kami kamera, wala gyud Ginoo, mabackslide pa mi, mawa pa mi nimo, mubalik pa mis kaniadto, but Lord, kung naang imong kusog, igo na kana aron makalahutay mi ug magpadayon hangtod sa walay katapusan. Thank you for your word this afternoon, Lord. I pray dili nimo labay nga kawang lamang kundi amo jud ning i-apply. Ug and starting today, samtang naminaw mi sa imong pulong, way lain nga mong pangayoon matag adlaw Ginoo. Labi na makasugat mig mga hagit, kusog ra gid nimo Ginoo. Enough na ang imong kusog Ginoo. Aron kami mo daog. Salamat Lord, Holy Spirit, thank you for your presence. And again, right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the listeners right now. Lord God, I speak blessing right now, Lord God. I speak financial breakthrough. I speak salvation to their whole family in Jesus' name. I speak prosperity sa mga negosyante ug mahimo lang silang matinud-anon nimo Ginoo, labi na sa ministry Ginoo, in Jesus name. Sa mga nagtrabaho, Lord God, I speak promotion, I speak favor in Jesus name. Sa tanan Ginoo nga way trabaho nga nanginahanglag item, Lord God, tagaig trabaho sa pangalan ni Jesus. Ug sa tanan nga mga gapos pa Ginoo sa mga ini addiction, I declare nga makabaton karon og kagawasan sa pangalan ni Jesus. Tanang masakiton Ginoo, physically and emotionally, I declare healing in the name of Jesus Christ. Akong gi-claim mo giangkon nga pinaagi sa imong labod Ginoo. We declare it according to your word, Lord God. Ingon ka nga pinagi sa imong labod, maayo kami. So Lord God, right now we claim it in Jesus name. By your wounds we are healed. By your stripe we are healed. Healed right now in Jesus name. Physically and emotionally. Salamat Lord sa mga reconciliation, sa mga nagtanaw karon nga naay conflict ang ilang mga relasyon, labi na sa magtiayon or anak, between anak and ginikanan. I declare reconciliation, ipalabi ang gugma Ginoo sa pangalan ni Jesus. Thank you Lord. So this time Lord God, among ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, ang kahibulungang butang gikan kanimo. Ang kunon among kalipay, kalinaw, kaluwasan sa among tibuok pamilya. Ang kunon namo Ginoo ang katubagan sa among pagampo Ginoo. Mao kini nga among pagampo amahan, among kini gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. Again, mabungawang hapon mga igsoon.
thank you for being with me. And again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. And don't forget to subscribe atong YouTube channel, Freira ang subscribe. Dire sa page na to, Igsoon, kaning duha ka page, naibayad. Mabitang di ko mo encourage ninyo. Please subscribe sa atong page para magama pa ko video. Dili, kay dili man ko vlogger. Ako, Igsoon, nagsulti lang ko sa kamatuoran. No? Okay. Hala, ano man ning kalit naman ni awa di ay. Abi ko ning kalit. Thank you, Brother Lord James Talingting, 50 stars, nagsend og 50 stars. Thank you, Rak. Saman. Nay, kuan, miming. Saan giingon ba? Ni kalit ko ano kung naong, may iring ba, pero wala dahil tungo dito sa star sender. Okay, so, don't forget sa tuwang YouTube channel, please subscribe, Freira. After this, ako ni siyang i-download. I-upload na ko dito sa YouTube channel. Again, thank you everyone. Ako nag-aampo nga karong adlaw, punos kadaugan, kalinaw, kalipay, ampingan mo sa Ginoo, labi na mga OFW, layo sa pamilya, ampingan mo sa grasya, panalangin, pabor sa Ginoo in Jesus name. Untouchable mo sa kaaway sa pangalan ni Jesus. Amen. So that's all for this afternoon. See you next time. Bakante ko. Wa ko'y laing kabilin yung mga igsoon. Unsa manak, dali. Tarong nga. Ampo, amping, abanting. To God be all the glory. God bless. Buguyan ng anak na ko. Okay, so God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.